shampoo maanod. Nakainom. Suka-suka. Sipon. Sipon ni Kuan. Tunang guru yang ilong no. Oh, mau na. Ari go diri ko sa kwayo des balas. Kado, may guwapo sa baka kaloyong. Ci! Ci! Kasawa siya? Agoy, ay kipabot na yung baba. Bantay ang baba ni Magkan. Aluy! Yanod na ka niya. Dinira ayaw diha. Umo ko yanod diha. Ay, Sagda pa kasaw-kasaw.
kayo nag-brown? Ang samaan. Napakaano? Parang may ano? Ano yan ate? Aturon? Magkano? 10. Yan, ano yun? Skin bake. Yun. Brace. Ah, sige. Ah, saan ba ka mag-display doon? Punta po. Ah, sige. May ano lang. May kaktoron? Ha? Ano ka na nakira? Sabi mo naman.